Hello kaninyong tanan, ako rin si Jordan Prado, ay sa hawa. So, nako'y share sa inyo na pagtulunan karon. Ikan pa ko sa trabaho, ilan sa kong naong nakagard pa no. Nako'y share sa inyo na kung gikapoy ka, ayaw ka bala ka sa kakapoy. Ayaw ka problema ng kakapoy, ayaw surrender, kaya natural na kapuyon ta. Kaya naata diri sa kalibutan, kailangan yun na tumulihok. Sa sugod pa ko diri sa Japan na nagabiyahe ko taga-adlaw kaya nga ako ang trabahoan ng akong apartment medyo layo gyud sobra oras. May panahon na magtindog ra pirmi sa train, magbaktas pagdugay. Sa sugod hapoy kayo timbog ata sa lawas. Pero nagkadugay tungod kay nagsugod lagi ta sa kasakit. Nagkadugay nasanay ra po ang lawas, naka-adjust ang lawas. So napansin ninyo na sa dihang ang atong lawas kinalihok na to, pasagdaan na to nakapuyon ta, pero pagkasunod mawala na ang kakapoy tungod kay nahimo na tang kusgan. Pasabot dahi ang kakapoy na nadawat nato sa tong lawas, mahimo siyang sunod na kusog nato. Munang kinahanglan gyud nato na mulihok, kinahanglan pud nato kakapoy sa atong panglawas una-una. No, dili tayo na kung kapuyon ta mo surrender na ta, di na ta mulihok. Eh kung di na ta mulihok, masamot na maluya ta. Tud kay wala naman ta naglihok. Munang kailangan gyud na mulihok ta. Sama pud sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kung dili gay nato lihokon, dili gay ta magpagamit sa pag-alagad sa Ginoo, mahimo gyud na mabugnaw ka, mahimo gyud na malayo ka sa presensya sa Ginoo. Unang importante kayo mga igsuon, higala na magpadayon ta sa paglihok, padayon ta sa pagpagamit sa Ginoo. Kung gikapoy ka, pahulay lang, tulog lang. Mo ginang gitagaan ta sa Ginoo gabi. Kay mao nay time nang pahulay matulog ta. Kung sa ato pong espirituhanon nagikapoy ta, iampo giduol lang sa Ginoo. Na kay mga problema, iluhod lang, pangayo pasaylo sa Ginoo. Kay andam siya na mamati kanimo. Higala gihigugma ka sa Ginoo. Kanunay siyang nagaamping kanimo, giatiman kaniya pag-ayo. Busa padayon ng pag-alagad sa Ginoo, lihok lang, ayog surrender kay naa ang Ginoo kauban nato. God bless.